everlasting love I have inside. Oh Lord, you caught me by surprise. I never thought I was worthy of you. How did you make me realize? Did you have this plan from the start, that someday you would fill up my heart? Mere words cannot express my gratitude. Everlasting love I have inside. Oh Lord, you caught me by surprise. I never thought I was worthy of you. How did you make me realize? Did you have this plan from the start? Someday you would fill up my heart. Mere words cannot express my gratitude. By surprise, I never thought I was worthy of you. How did you make me realize? Or did you have this plan from the start, that someday would fill up my heart? The words cannot express my gratitude. Ang matagpulong kinabuhi anda, di sanggalos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaong, makaatuta sa langit ng gihandong. Kung masundok ka, ikaw pag-ahumpayo niya, usa ka nunay maminaw mga kapaglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, lahat ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala na watagaroon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalagon ka o Diyos, magtakos kang pagasimbahon, tungod ikaw naglalang ding kalibutan, o apil ang among mga kinabuhi. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Maayong buntag sa imo kapaglaom nga nagapaminaw karon sa imong panimalay, kauban sa imong mga hinigugma sa kinabuhi, niya katakaron, sa pagtuon sa mga pulong ng programa Pamalandong sa Kabuntagon. Atong madungog alas 5:15 hantod sa alas 5:45. Og atong paghisgutan ang mga pulong ng kabuntagon sa dili pa kita mo buhat sa atong mga buluhaton nining adlaw sa pagpangandam. Apan sa dili pa ta mo padayon, tuguti ko sa pag-greet ang mayong buntag sa atong mga kapaglaom nga nagapaminaw o nagatanaw karon sa atong live streaming. Atong i-greet niya si kapaglaom Judy, kauban ni kapaglaom Nate sa Sangi,
Atong igreetong mahing buntag si kapaglaom Christy Mangley kauban sa iyang family. Si kapaglaom Faye Bacalian kauban sa iyang family atong igreetong mahing buntag. Si kapaglaom Ludi Gaudan, no? Kauban sa iyang family. Si kapaglaom Meli Acabo kauban sa iyang family. Og sa mga kapaglaom na to sa Sangi, no? Sangi SD Church, tanan nga mga kapaglaom na to diya nga nagapaminaw kauban sa ilang mga panimalay, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Sa Hardin atong ginagreet ang may buntag si kapaglaom Noemi Ampo kauban sa iyang family. Sa Barangay Carmen si kapaglaom Lilia Caburnay kauban sa iyang family. Si kapaglaom Wigi Alinghawa kauban sa iyang family, no? Si kapaglaom Lolita Ricamura, no? Sa Barangay Carmen kauban sa iyang family. Og sa Dumlog ato mga kapaglaom diya mga Babon family, Abadies family kauban ni James Bolaño, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Og sa ato mga kapaglaom sa Negros Oriental nga nagapaminaw og Negros Occidental. Now atong gigreet niya si kapaglaom Elvet Palabrica, San Carlos, og si kapaglaom Pastor Oracion, no, diya sa Negros Oriental. Og sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagapaminaw din ng dapita, no, I hope nga ang Diyos magapanalangin sa inyo sa mga trahedya nga inyo na eksperyensyahan, no, sa pagbuto sa bulkan na Kanaon. Ako giampo mga kapaglaom nga makalahutay kamo, no, sa mga problema, no, nga ato ma-eksperyensyahan. Ang natural nga kalamidad dili nato maibitar. So I hope nga sa gihapon ang Diyos hatag ninyo kadasig sa paglahutay sa mga problema na inyong na-experiensyahan karon. No, sa Murcia, si kapaglaom Annalyn Kivik kauban siyang family. Si kapaglaom Nunoy Gonzales kauban sa iyang family, si Lyren. O si kapaglaom Tintin diha kauban sa iyang mga gilikanan sa Binalbagan, no, Negros Occidental, may buntag sa inyo. Og ni kapaglaom Buboy Tagalugon sa Kabankalan. So sa maabot sa atong pagsibya din ang dapita, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Ang atong teksto nga sawan karon makita dinhi sa Santiago 4 versikulo 8 nga nagaingon, dumuol kamo sa Dios og siya moduol kaninyo. Mga makasala, hugasi ang inyong mga kamot, mga maduha-duhaon, putlia ang inyong mga kasing-kasing. Ako kamo gihangyo mga paglaom sa uban kanato sa atong pagampo. May gugmaw na mga Diyos nga tagiya sa mong kinabuhi, ining kabuntagon, nagapasalamat kami kanimo og nagakalipay sa higayon nga dinhi nakapadayhon kami sa among sibya dinhi sa programa Pamalandong sa Kabuntagon. Samtang kami magasugod nining programa, amo gihangyo ang imong balaan nga espiritu uban sa matag usa kanamo, magahatag kanamo paalam dining kabuntagon. Ang mga paglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radio o nagatanaw sa lives karong buntaga, hinaot pa ikaw panalangin sa ilang mga pamilya ug bisan pa sa mga kapaglaom sa kapaglaom na mo sa kanlaon nga napiktuhan sa maong trahedya. Ikaw hatag nila kadasig
sa paglahutay sa mga problema na ilang na-experiensyan. Natugyan na mo ang tanan karong kabuntagon. Pasayloa kami sa among mga kalapasan, kini among gitugyan sa Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Sa dili pa ta mo padayon, atong paminawan ang usa ka awit nga mahatag natong kalipay sa atong pagtuon karon nga kabuntagon. Gibagtas niya ang desierto, nagkadugo ang tiil ug nangasama, nagtulo ang dugo sa iyang ulo, nangapangos ang likod sa latos. Gimahal ikaw niya, maoy hinungdaning tanan, bisan pa ang mga pagsakit iyang giantos. Iya ikaw nga gitubos, iyang gipasan ng imong krus, aron ikaw mubati kaniya. Giantos niya ang tanan, mga kasinatian niya iyang natagamtan, kagutmanan kauhaw o pagtuaw, sa ibabaw sa krus kini iyang giantos. Gimahal ikaw niya, maoy hinungdaning tanan, bisan pa ang mga pagsakit iyang giantos. Iya ikaw nga gitubos, iyang gipasan ng imong krus, aron ikaw mahinumdum kaniya. Gibiyaan na ang trono, kini tungod og alang kanimo, maoy hinungdan nga ikaw gitubos. Okay, so balik ta sa atong programa pamalandong sa kabuntagon. Nindot kayo ang minsay sa awit nga gihatag ni kapaglaom Sadrak no nga naga painumdum kanato sa inagihan ni Ginoong Hesus dito sa cross, nga pinagi sa iyang mga labod, sa iyang mga samad, kita nakaagom sa kaluwasan. No? So nindot kayo ang minsay sa awit. Ang tigulo sa atong pagatunan karong kabuntagon, pagpahiuyon sa hunahuna sa Dios. Ang teksto atong pagbasahon pag-usab, dumuol kamo sa Dios og siya moduol kaninyo. Nga mga makasala, hugasi ang inyong mga kamot, mga maduha-duhaon, putlia ang inyong mga kasing-kasing. So Santiago 4 versikulo 8. So ang hangyo sa Ginoo karong kabuntagon mga kapaglaom, dumuol kita kaniya.
No? So kita nakaibalota nga nining kalibutan puno sa kasalanan, kita mga makasala sa iyang atubangan, no? So hugasi ang inyong mga kamot gikan sa sala. So ang atong buhaton kapag laom, ato i-confessar ang atong mga kalapasan ngadto sa Ginoong Hesus. Ngadto lamang kaniya, dili sa uban nga mga tao diha no nga binuhat lamang no, sa mga kamot, kundi diretso ngadto sa Ginoong Hesus. No? Diretso ngadto kaniya mga kapaglaom ang atong pagpangayo sa pasaylo og dawaton kita niya, no, bilang mga inanak, mga lalaki og mga babae. Madani ang mga manulunda sa Dios ngadto sa tanan nga sa ilang mga hunahuna og matugyanon pag-alagad magpaduol ngadto sa Dios. Usa kadako nga kalautan ang pagduha-duha. So sa atong mga kinabarugan karon nga mga pagtuohan kapag laom, no, kinanglan dili ta magduha-duha. Ang kamatuoran nga ato karon gi kuptan, no, ato ning tuohan, no, dili ta magduha-duha tungod kay gitagaan ta ni Ginoong Hesus og kadasig, no, sa pag himo niini. So dili ta magduha-duha kay ang ato karon nga gi apilan, no, nga kamatuoran ato ning kuptan. Tungod kay ini nagatuko nga kining kamatuoran mao ni ang gibase, no, sa balaan na kasulatan. Na wala na uban mga kapaglaom. Siya nga maoy taong tag-urahag pagunahuna nga mabalhinon sa tanan niyang mga paagi. Atong gamiton ang hunahuna nga gihatag sa Ginoo kanato nga adunay katuyuan, ang mga pangandoy pagka maibugon, ang gana sa pagsunod sa mga uso, ang mga kostumbre o mga batasan sa kalibutan aron dili isipon nga mag-inusara sa dili madugay mawagtang sa tanan nga mga linya, ang kalainan tali sa mga linya sa pagpangagpas sa Kristohanon o sa mga buhat sa kalibutan. Ato nakita karon sa atong palibot kasagaran sa atong mga batan-on, nadala na gyud sa mga uso sa kalibutan, no? Kasagaran sa mga batan-on, nanay mga kung unsay gisulob sa kalibutan, mosad ang pagasundon, no? Kung mag sulob og medyo layo na kayo sa pagtan-aw sa tao, mo gihapon ang sundon sa ato mga batan-on karon, no? Kostumbre, mga batasan sa kalibutan. Unsay batasan sa kalibutan mga kapaglaom? Kung ato ma-experiencehan sa atong palibot karon ang mga kinaiya sa mga tao, no? Dili na nato maingon nga naapa sila sa kinaiya na nagsubay sa kinaiya na Ginoong Hesus. Dali masuko, no? Walay pailob, dili matinahuron sa mga ginikanan, sa mga tigulang. So, mauna ang kasagaran sa mga batasan dinhi sa kalibutan. Ang ato mga batanon karon bisag masugata nimo sa dalan matagabi, dili na lahi na gyud sa unang panahon mga kapaglaom. So mauni ang batasan sa kalibutan. So sa ato nga mga Kristohanon, gihisgutan dinhi nga dili ta magpahiuyon sa mga ginabuhat sa mga tao sa kalibutan. Ang ilang mga
kinaiya mga uso sa mga batanon karon. Uso rin magpatato. Nasa to mga kaigsunan, mga batanon, magpatato po sila. No? So, mauna nga, gitambagan ta karong kabuntagon, nining atong pagtuon, mga kapaglaom. Ang gugma sa kalipayan, dili angay, nga higugmaon, o pahimuslan. Sa diha nga ang tao, nga gipurma sa pag-alagad sa Diyos, nakakaplag sa iyang panahon, nga nalambigit sa mga plano nga walay labot ang Ginoo. Siya tingali mangutana, unsay akong tumong? Kinsang pag-alagad ang tinuod na kong ginahimutan, unsa bagayod kining kinabubuton nga pakigbisog alang sa pagkalahi. So, mao ni kapaglaom nga sa ato nga mga batanon karon, may mga batanon nga nagalakaw sila sa ilang panahon sa karon, nga wala sila tumong kung asa sila paingon, nga wala sila tumong. So mauna nga gitambagan ta din ning kabuntagon, kinahanglan nga isalig nato sa Ginoo ang ato ang mga ginahimo sa matag adlaw aron siya magagiya kanato. No, siya magagiya kanato sa atong pagalaktan. Ingon nga mga pinayalan sa mga kabtangan sa Ginoo, atong kuptan nga hinlo ang templo sa kalag gikan sa tanang basura sa kagawan sa kalibutan. No, kinahanglan natong tinluan ang ato ang templo. So unsa maingon diha nga ang templo sa Ginoo mao nga ato ang kasing-kasing atong hinluan mga kapaglaom. No, dili ato sudlan sa mga hugaw nga mga gidainom, mga ilimnon. Ang uban diya ala sige paaso no sudlan sa mga hugaw nga mga aso ang ilang lawas. So kini nga atong lawas templo sa Ginoo. Kung atong sudlan og mamahugaw ang espiritu sa Ginoo, dili na mapuyo dinhi sa ato ang kasing-kasing tungod kay ato manggisudlan sa mga mahugaw kapaglaom. Ang tanan nato nga mga talento kinahanglan gamiton ang matag usa kahuna-huna bansayon, ang matag usa kagahom gamiton sa pagdala kanato ngadto sa pagpahiuyon sa hunahuna sa Dios. So kinahanglan magpahiuyon kita sa hunahuna sa Dios. Salig na to atong iampo sa Ginoo kapaglaom nga ang atong mga pangunahuna ipahiuyon nato sa Ginoo. Dili nato na mahimo sa usa lang kagabi nga pag paningkamot, kundi gradual process, no? Gradual nga hinay-hinay nga atong paghimuon kapaglaom. Atong dayan-dayanan ang atong mga kagalingon sa mga grasya sa Espiritu. Sundon ang tanang matarong og putli og makapahalang doon sa mga kaimpitan sa langit ng pamilya. Magbaton sa edukasyon nga makapahaom ngadto sa pakigiusa sa harian ng pamilya dito sa mga sawang sa himpit. So, nindot kayo kung mahimo na ito ni kapaglaom. So, sa resulti na ito nga dili na ito ni mahimo kaysa atong kaugalingon kita instinct nga mga makasala sukad pa sinugdanan sa atong mga ginikanan. So, kita naay gubat, no naay gubat sa ato ang kasing-kasing sa atong hunahuna. No, bisan pa sa ato ang kaulingon na gitawag nga the great controversy. No, pag gubat sa mga decision making sa atong mga batanon, sa atong mga kapaglaom, unsa atong buhaton, unsa ang maayo, unsay dili maayo. So sa matag adlaw nato nga ginahimo,
na ay gitawag nga the great controversy nga atong pagabuhaton. So mao na nga ingon pa ni San Pablo nga ang number 1 nato kuno nga kaaway mao nga ato ang kaugalingon. Kay naay mga butang nga dili nato buhaton apan mahimo nato. Ang mga butang nga gusto nato buhaton dili nato mahimo. So mao na nga ang at sa ato lang kaugalingon na anay gitawag nga dakong gubat mga kapaglaom. So iampo na to sa Ginoo nga kinsa nga to ang sundon, pagpahiuyon bata sa una-una sa Dios o sundon na to ang ato ang gibate mga kapaglaom. Nakabaton kita sa katungod sa pagbansay ubos sa pagdasig sa espiritu. Ang tanan kinaiyahan nga labing maayo magpalig-on sa atong moral nga mga gahom aron nga wala sila'y mansa ibabaw kanila. Kita nagahigot sa atong mga hilo diha sa panapton sa katawhan, walay usa ka hilo sa paghimaya sa kaugalingon nga angay nga himpit diha sa panapton. Ang tibuok langit maghatag og panabang aron nga atong malapsan ang matag usa ka babag. So nindot kayo. Ang langit mutabang kanato, ang balang nga espiritu kapag laom mutabang kanato. Aron nga atong malampuasan, atong madaog ang matag usa kababag nga maga naa sa atong atubang kapaglaom. No? Naa sa atong atubang. Atong tukuron ang mga kinaiya sa usa ka maayong panapton, espirituhanon, langitnon na kinaiya, hingpit na kinaiya. Ang giauhag sa Dios kanato nga buhaton alang sa panahon nga sa eternidad aron kita magatubo, kita sumala sa Dios nun nga panagway. So growing in the likeness of God. So sa pagtubo nato matag adlaw atong tinghumaon pinagi sa pagtabang sa espiritu ng kapaglaom nga maging sama ta ni Kristo, no? Iampo na to sa Ginoo na kining mga butang nga gusto na to dag-on sa atong kagalingon mahimo na to sa anam-anam pinaagi sa tabang sa balaan nga espiritu, pinagi sa atong pag-ampo nga sa matag adlaw no atong pagkinabuhi ma-fit kita diha sa kinaiya ni Ginoong Hesus. So nining kabuntagon sa atong mga paglaom mga nagapaminaw ato iampo sa Ginoo kayang balaan nga espiritu magatabang kanato nga hantod sa iyang pagpadayag makit-an kita nga fitted no sa kinaiya ni Ginoong Hesus. O guban sa itong mga pamilya magamalipayon kita sa pagsugata kaniya diha sa galom sa mga langit. Ang Diyos hinaut ang Diyos magapanalangin sa atong paghimo karong buntaga. So nining kabuntagon sa dili patamo pada tapos sa atong pagtuon atong tanawon kung naay mga paglaom nato nga nagatan-aw sa live streaming no ato sila i-acknowledge kung basing okay sa mga paglaom nato nga o nagapaminaw sa ilang mga radio no nagatanaw sa live karong kabuntagon salamat sa inyong paminaw o I hope nga ang Diyos magapanalangin sa matag usa kanato.
Okay, so kini si kapaglaom lino nga mga ingon, mahimo nako ang tanan pinaagi ni Kristo nga magatabang kanako. So in behalf of our Hope Radio Toledo, atong ginapasalamatan ang atong mga leaders sa Central Visayan Conference nga nagapadayon sa pagsuporta sa atong istasyon. Kauban ni sa atong presidente kapaglaom Charles Nogra, ni kapaglaom Lilord Arangues, ang ato ang communication director, ni kapaglaom Efren Ortega, ang ato ang station manager, ni kapaglaom Dwayne, atong production manager, si kapaglaom Dwayne Murphy Claves. O sa tanan nga mga media missionaries sa atong mga kapaglaom mga nagapaminaw sa ilang mga radio, sa atong mga kapaglaom mga nagatanaw sa live streaming, in behalf sa Hope Radio Toledo, ako kamo tanan ginapasalamatan. So sa pagtapos sa atong programa karong kabuntagon, ako kamo gihangyo sa pag-uban kanako alang sa ato ang closing prayer. Ama na mga Diyos nga tag-iya sa mong kinabuhi, nakalipay kami karong kabuntagon sa panahon nga imo gigahin alang sa paghimo nining programa pamalandong sa kabuntagon. Hinaot pa nga mga pulong nadunggan sa itong mga kapaglaom, maghatag nila kadasig nining kabuntagon sa pagsugod nila sa ilang mga buluhaton hantod sa kapunon. Ikaw mga panalangin sa ilang mga pamilya, sa mga panimalay, ikaw maghatag kanila may panlawas sa matag adlaw, nga ilang mga kauban sa ilang mga hinigugmas kinabuhi. Ikaw magapanalangin sa mga kapaglaom namo nga dinandapita sa kanlaon na napiktuhan sa pagbuto sa mga bulkan, nga kauban sila mga panimalay, sila naka-eksperyensya o mga kalisod sa ilang kinabuhi tungod kay ang natural na kalamidad dili na mo mobitar. So hinaot pa nga ikaw magatabang kanila sa pagpadayon sa paglahutay bisan pa sa mga kalisod nga ilang na-eksperyensyahan karong panahon na pinaagi sa pagbuto sa mga bulkan. Ang imong pagpanalangin ihatag kanila Ginoong Dios na hinaot nga makapadayon sila sa pagkinabuhi kauban sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Ug samtang kami magapadayon sa mga buluhaton karong adlaw, hinaot pa nga imong balang nga espiritu magahatag namo kadasig og giya ng mga butang among pagkabuhaton mahimong mahiuyon diya sa imong atubangan. Pasayloa kami sa mong makalapasan, kinitala namong gitugyan, sa ngalan ng Ginoong Hesus nga mong manluwas. Amen. O samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mobalik.